K5 Jong o K5 Ben sa atong balitang showbiz karong buntaga, mihatag og donasyon ang BTS member nga si J-Hope para sa mga biktima sa pag-crash sa Jeju Air Flight 2216. Sigon sa agency niini, may gihatag si J-Hope nga 100 million won o kung katumbas kini sa kapin 3.7 million pesos para sa mga pamilya sa biktima. Ang hisgutang donasyon gipaagi sa Hope Bridge National Disaster Relief Association. Human manggod mabalitaan ni J-Hope ang insidente, tuman kining nasubuan. Hinungdan nga gihimo niya ang tanan aron makahatag og tabang. Sa nagpaabot usab kini og simpatiya sa mga pamilya sa namatayan nga biktima. Mo kadto ang ato ang balitang showbiz ngatod kanato sa DTX Beauty Soap. Kutis alaga, kutis linis, kutis kinis. Kini si K5 Anob alang sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Negros, K5 News FM.